Hi guys, sumat karon sa akong igagaw namatay sa ani ka 40 niya. Sumat Adlaw, o 40 days niya karon. Ug niya kami karon kay mga ni. Karon guys, naa dire kay nay nagluto. Gutom ka? Sagot na? Gutom ka? Ngay. Apil ko na. Sure ba? Dali na. Hinahay guys. Dara kay magkuha ko, magsulod ako. Magsulot ako? Hello. Hello. Hello, Smuto. Atong butangan ni Mabe. Ha? Ano ba nagbaga ko? Saan? Slitan. Ano sa naman na pon? Uy. Ha? Aw na. Ayo kay. Bali na to sulod ato na isakan. Ayo na. Di na masilbihan na. Di kay kung bagila po na. Di lagi ko mo dawat og 5 nung keking. 5. Sigo siya. Thank you. Mani na. Wa palagi ka na mamar. Dali ra lagi yung baw ka nang dili. Hi, Chick. Ako ato lamang gud Chicks. na ho. Pila ba gali ko ni mo? 100. Chick. Hi, Chick. Gay ko siyempre. Agay ko boy tubig bebe. Sa rasa yan. Yes naman gudon siguro. Alas 10:23. Sakto alas 12 ta mga di no. Dari bebe dugangi bebe kaya mo muat. Oh, pwede ito so ni. Ano? Ini. Wala asal gitaron. Saan na pagutan? Pinalagpad or pinatagaas? So mo ni. Ilaw? Inagong. Ya, inagong dulo. Ano ni mantika? Kanang video ko lagi inagong yan. Na? Inagong Sama yan. yan. Asa man ni may post yan. Yan nga. I-delete Usman. Alam ko. Guys, kusina na. Ato rin kusina na nagutang. Mo na ako mga gwapang mga kunsan. Ano na selfie? Nabuk lagi buo ni mo bata. Introduce ka ba? Agi vitamins. Unsa vitamins ni mo Diyos? Dali mag-picture sa ta. Dali na. Mag-picture na. Dali. Hi. Ay. Maji Unix Vlog. Damay daghan. Uy, yan. Ayaw ko. Uy, sige, bilag mi nila. Uy, pita. Papa sila beli ma? Dali baka na. Dali na Diyos. Dagatod ko kang nanay. Yata ni mo? Oo. Dai po, diba? Gitagaan po na ko. Ako lang tapila. Wa pa ka nang hatag ni coke adto.